Aduna kabay gipamati sa imong kalawasan. Susama sa galain ang tiyan, gasakit ang dughan. Dili ka na problema, mga kaibigan. Kay ani-ana. Ani-ana. Hagunoy Herbal Capsule. Hagunoy Herbal Capsule. Ang Hagunoy Herbal Capsule mga kahigala, mualim kini sa mga daghang mga sakit susama sa arthritis, diabetes, almoranas, cancer ug sa ubang sakit pa nga wa ko kaila. Anya na ang Hagunoy Herbal Capsule, maoy imna. Uga lang usab sa mga tao nga walay biyab, walay asawa, walay bana. Sa Hagunoy ka na, maoy tumara. Once you take this herbal, you can find someone who really loves you. Hagunoy Herbal Capsule. Available sa mga butika sa inyong lugar. Ug karon mga igsuon, aduna kita hinabion no sa katawo nga naggamitan sa atong produkto nga Hagunoy Herbal Capsule. Og tala, let's go. Maayong adlaw mga igsuon, ako dahil si Jantay Bitsarawi taga South Korea. Akong ipadayag niya akong kasinatian sa akong paggamit sa Hagunoy Herbal Capsule. Ang Hagunoy Herbal Capsule mga kahikalaan ko diha, epektibo gini siya. Kaya sa una wala ko kagamit aning Hagunoy Herbal Capsule mga igsuon. Wa gid ko kauyab bisag usa. Pero karon nakagamit ako aning Hagunoy Herbal Capsule. Nagpasalamat ko dako kay wa gyapon ko kauyab mga kahikalaan. Salamat sa Hagunoy. Ever gid ko gamit aning Hagunoy Herbal Capsule. Hagunoy Herbal Capsule. Available sa mga butika sa inyong lugar.